Magadubo taog giog sagol man ni og kan atay batikolon. Ito sa ning lapuan na gadi para lami ya lapuan. Luban sa nato mga badi para magbukal. Kasi ako yung mga badi bukal no. Kasi nanapuan para hindot ba diba? Ano mga badi, anong giabwa tutuon na nato ni luya, sibuyas, sili, ahos, atsal. Right, cooking show na tayo. Butang na tag oil. Ayan. Init naman siya mga badi. Luya. Luya. Naman sa luya, sibuyas. Naman sa sibuyas, ahos. Ahos mga badi. Tagluto mga badi. Sunod, atsal. Sunod ang mga badi, sili. Ito na. Ayan yung ha. Luya, sibuyas, ahos, atsal, sili. Pagkahuman, ito ang ano. Taklo ba? Kasi yung bukal na. Okay. Isa. Imekas. Ato, halo-haloon. Ito man, nagsarap. Nagsarap. Asin. Asin gamay. Tuyo. Suka. Taklo ba? Yan. Ito nga tubig, gimay. Ito sa sabaw. Ini pa remix. Naman, taklo ba? Mga balihan mga badi. Atong i-check. Ito nga pamala mga badi. Okay kayo. Ito na mga badi. Kalami. Napagluto mga badi. Wap. Dahil lami kayo mga badi. Luto na ni karong tutod. Luto na ito mga badi. Kalami. Luto na mga badi. Luto na. Nanyapo na ta.